Diha ako'y nabasahan, kabahin kini sa mga panghitabo dito sa Amerika, mga 1960s to. Yung mga katuigana, o mga tuiga, before sa 1960, adili gyud kayo mayo ang relasyon niya to mga negro, o mga black people, o white people. Manang black against white na kaniya to dunay interracial conflict. Kaya lagi, mga negro o mga black people, ang ilang nauna nga sila gyud gididaog-daog. Sinalikway, kunya gani, doon na kay panahon, itong panahon na nga dili, gani sila makasulod. Basta-basta sa ka-restaurant, dili reserved for white people. Dili sila makasakay o mga buses nga intended alang sa mga white people lang. So, doon ay mga ni Alma, no? Doon ay mga tao po nga ingon ta ni simpatiya sa kanang ito interracial differences para sa makahatag sila og suporta niadto mga para kanila mga abused people. So muna doon na kay dako kayong diskriminasyon niadtong panahon na. Muna na itabo nga doon na mga sit-ins kanang di gyud mo barog, lingkuron ba? Doon na mga rally, mga demonstrations. Unya ang putipot lagi masag demonstrations sa ila kagalingon o sa ila po nga pundok. So doon na ingon ta daw kagubot. Doon ay duha ka magsuon nga ang usa suporta gyud siya niadto mga black people. Pero kani gini suporta man siya, natural apil siya sa pagipanggukod usa sa mga gigukod siya. Kay ligi mamana dayon kung kontra gobyerno, suporta ka, doon ka. Muna, nagpakitabang siyang igsuon nga usa ka baptikan nga abogado. Pulo sila mga Katoliko. Pulo sila mga gitawag committed to Christ. Ingon talang po nga, no? Dako kayang kasagmuyo nga yang gibati sa diya katong abogado nga inilaong ta kayo siya. Mibalibad siyang hangyo sa pakitabang. Muna ningon siya, ikumprontahin niya ang igsuon nga naman. We are all committed to Christ. Ningon sa tinuod, ako, follower ko. No? I follow Christ. I follow the cross. No? Pero, wa ko moingon nga I follow Christ to the cross, pero wa ko moingon nga I follow Christ on the cross. So, yung said, nga naman, tinuod, pasan ko sa cross na ko. Pero di ko magpinarihas ni Kristo nga magpalansang ko. Berarti ako kayong kasagmuyo niya. Ya? Managing nang tinuod, ikaw, pasan sa cross, kaya mo man ka na ang gingon niya, nga pasanay mong cross, sunod ka na ako, sa dili ka, sumusunod. You are not a follower of Christ. You are only an admirer of Christ. Admirer lang siya. Okay, ang follow, sa mga Kristiyanan, kuban gid unta sa siya. Awan, down, ingunta, there is a limit sa iyang commitment. Tumaligi. Para kaniya, lisod yun kayo. Tingali una, sa siya sa usab. Ang, bisang abogado lang siya, apan, di ba, unta, sympathizer to the sympathizer, ma-appeal mo gina siya. Muna nga, there are times also, sa atong panahon, ngayon ana, ang atong commitment as a follower of Christ. Hadlaon gyud para kana to lisod gyud, no? Di ta mabalsa ni, di ta ka pasan sa kalisod.
unsa naka ang sama ni Kristo nga napasaan sa cross unya nagpalansang pa. So there are times, no, nga maabot na itong kinabuhi. Labi na kung doon ay panalitan trahedya nga may tabo. Porque nisura na yun, no? Ang galing, doon ay mga problema nga may tabo. Sugatan na to. So, doon ay mga circumstansya nga para na ito lisod kayo. Pasanon, balik ang cross ni Kristo. Sama panalitan. Niya nang sa kababae, doon na sige mahal kayo. Daga pa. Para kaniya, manani ang akong dream. Husband, manani ang ideal. Husband, good. Kalit lang sa gabiyaan. So, lisod na kayo pasanon. Pick up the cross of Christ. No? Para niya, lisod nga, di ito na kumadawat. Ang iyang pagkabibiyaan sa minahal sa kinabuhi. O biyan, kanang mga tigulang na, nga para kanila, bukatan kayo ang cross para kanila. Kaya samtang natigulang na sila, ang uban kaniadto, ibutang lang o gitawag o home for the aged. Ang uban, tinuod, kaya wa man na mausok kaya kanato, naato sa tua, pero lisod kayo kay kadaghanan ibutang na sa daplin, labay-labayan lang. Yayawan pa usad kung manginahanglan na. So, sa amang pagpasad sa cross niya na, ang pagsunod ni Kristo, ana. O biyan, tingali, usa ka asawa, nga, gibiyaan siyang bana, o sa ang iyang mga anak. So, nag-inusara ang asawa. Kaya, sumakabilang bahay, no? Dili, sumakabilang buhay, no? Mamatay. Sumakabilang bahay. Balhin ang balay ba? No, muna, yung saan man pagpasan, saan man pagsunod ni Kristo, nga di na magina, para. Kada po, kada nato, magtanaw ta, di dagid mada. Pero kung nato sa danawon, ang kinabuhi ni Kristo, dagay panahon nga, maglisod po siya, pagpasan. Kapila siya may sukamod, katulog yun. Muna nga, iyag yun nga gitugutan, ang saka Simon of Cyrene, pag-alsa po sa iyang cross. So, no, ingon niya na, no, pero unsa man nato pagbalik na pagpasan sa cross. Kung may tabo ni niya, nato, may tabo rin ginawan sa tingali, no? Kadaghanan yun, may tabo ni nato. So, tanaw na to, ang nakasinati po. Sagay kahigayon na lang, ningong galis Kristo, pumahay mo, kuhaan at kaya kuhaan ang kupa sa kasakitan, hindi na nila kumada. Sumapa, ningon nga, singot siya, o ang dugo ng ipon na, tungod sa kabugat na yun. No? Di mo biyaan sa siya, sa mga apostoles, sa iyang suod kayang gala, di ka gibiyaan, gilimod, di kay gilimod, o gitugyan pag yun. Nato kaway, mga kaaway niya, o katong mga Hudeo. So, usap na ang buhaton na to. Kung may tabo ning panahon na, ingon, mga sitwasyon na, una di ay, mudangog ta kang Kristo. Kay bawat taga di na niya tumada. Lisod yung kaya na. Mudangog ta kang Kristo, kay si Kristo, kay bawa man siya, kay nakasinati man po siya, di man siya kay Ginoo siya, maralagwa, makasinati mo, magali nga ang iyang pagkatao, hitsas yun. Ang kasakit, kalipay, kaguhol, kay mayaan, dihagon niya. Gani, giangkon bago niya ang atong mga kasalanan. Pero wa siya makasala. So, yun ta, naas Kristo, muna atong dangpon, muna yung hangpon. Ikaduha, maisan nga muos-os sa itong kabaligon, mapakita ta nga nanginahanglan ta, napakita ta sa itong weakness, mapakita ta nga nangita ta og tabang. Ayaw kayo ingon ta madara ni mo na, bisag dili mada. No, ingon ta, kaya ralin ako. Si Kristo kaya niya, pero
sa kapamabsanon nagpatabang siya. Basta kita, no? Dili lamang kang Kristo, kundi naay ubang mga tao po nga ato ding masangpit. Tama ba nita na atong mga kundiyas pamilya? Ang suot sa atong pamilya. Ang uban na o dili makakaya na to, nga nung dahil musulti ta, mga igtabang sa atong BFF, best friends forever na ito kunuhay, no? Kadasang klaruha lang yun, no? Kay best friends are sometimes the worst enemies, no? Klaruha sa, no? Either batanon ka, mama o papa ba? Or mamangani, nagkinalan tayong mga support group. Kada dahil mga support group sa prayer group, makahatag ka na ito kalikon sad. Ori kayo minta na kaya rin ako. No? Bisan gali sa inyo para natubugat kayong pagampo, anong dahil mo join ta? Kaya man nagpakita ta nga nang inahanglan sa tagtabang uban kanila. Mana doon ay mga sinako, no? Doon ay mga association, doon ay mga devotional group, doon ay mga organization. Kaya lagi nagpakita ta nga nagkinahanglan sa tagtabang. Nagkinahanglan sa ilang panabang po, no? Muna kung balihon ta, no? Sama ba naglitan, no? Yan ang gitawag na to, kita nagagtabang. Kung si Simon Sereni, no? Gihangyo itong Ginoong Diyos, wag siya mabalibad. Nag-ukon-ukon tinuod siya, pero nag-ukon-ukon siya, gipadayon niya, no? Ang pagtabang itong Ginoong Diyos, what if, no? Doon na sa'y muduol ka na to sa pagpakitabang. Sa ilang kalisod, sa ilang problema, sa ilang manginahanglan, sasaka ang atong reaksyon. No? Ngadto kadila. Di lang ko mangilabot kay iyara na, no? Usually may nguntaan na, no? Imoy ng pasunon, pasana na. Pero kung galing ng tao lang di ay, magpakita nga siya ng inhanglag tabang, ang ayan siya nga tabangan. No? Kaya lagi, pagaingon pa, ingon siya lagi, no, sa Ebanghelyo, asa to akong isulti ganina, I pick up the cross to Jesus, but wala ko mo-follow and pick up the cross on the cross. Lisod gina pagtabang tino na, kaya tingali, usap sakitan po ta, di tamada. Pero sa ako naman, mamayang gingon, man kay ato-ato rin ingon man siya, gusto mo hima kong mga tinunan, pasanay mong cross, sunod ka na ko, sunod ka na ko. Ayaw lang ingon ta, we are only admirers, no, of Jesus. We are not followers. Kung ingon ana, no. Pero mamanay ang gihangyo. Follow him, no. Sa kalisod, sa kalisdanan, ingon man sa kamayaan. Mamangani, ingon ta kaganina sa ikadwa babasa, no. So, nagita ni Kristo, pinagi sa bunyag. Kita ni Kristo. Naman kita namatay di kasalanan, no, unya mabanhaw sa kita uban kaniya. So tingali mo niya panahon ning gospel karon, no? Kay kung mangutana ka, kinsang man ang wala makasinati nining usahay bugat na para kanimo. Ang imong gihambin nga problema, kasakit, trahedya, no? Sama man ang kanang trahedya nga gyud ni ana nga usa ka batanon kayo niya kalit lang nga disgrasya, mawanan ni panahon sa iyang atubang sa kinabuhi kay lagi tingali na amputate o nahimo siyang person with disability. Sa man nato ana pagtabang na kang gisugid kaganina, no? Kay kini man mahimo pod kita mo ban. Unsa man tong gihangyo sa atong kuan? Unsa man tong gihangyo katong nagbitay sa cross si Kristo? Usa sa mga gibitay dito, gilan sa cross ningon gyud. Paban ako kung maghari ka na. So nibaw siya nga ako para niya wa ni ko maimo ini. Nanginahalan kog tabang diha kanimo tanawara. So siya nga dito usa ka giilakono nga kriminal pero nangingon nga tabangi ko gitabangan ni Kristo. Kita ba ka, no? Nga itong mga kasakit, nga ingon tayo, itugyan tayo ng Kristo, tabangan kita niya. Kaya nibaw siya nga, no?
ug unsay bation sa usa ka ingon ta gibug-atan. Marami taon ingon siya, kamong gibug-atan, duol ka mo kanako ug sunda ko. Kaya ako malumok. Ang akong ipapasan kaninyo, gaan. Ang yuga kay hatag ko ninyo, sayon. Sayon, kaligi uban man si Kristo. Fit nato na gaan kay na para kanato basta lang uban ni Kristo sa atong pagpasan sa atong cross. Inata. So karon ato ron ipadayag sa makausapa ang atong pagtuo.